Hi guys, maligo ko nung mag-mother guys. Mag-mother, maligo. Maligo og dagat. Pinabaw.
bago isa. Aray, isa tingnan paduli ay mo paguli ni din tingnan na. Dabaw ko tentuan ang sita. Tentuan ko, hindi na ko pabuhin kaya dako ang barko. Ang barko ba? Imang inana sakdan dili ko ang tentuan. Asa? Ingat ko raga hapon. Ma, ato ang nagsuway sa Cordoba. Talhang ay din ni mama. Nga to ra gyud sa kanya adto lang kamo. Ipo na o. Nga to para kag gaga. Para ko sa first trip mo na ito pa sa kanya mama ko. Us. Ligo na yung dagat na Masunod. Ligo, bisa tugnaw kayo. Agak niara ka? Lagi? Ano, panuhot ba? Ah, A few moments later. yung tanaw to isda. Ha? Taon niya na mo itong merkado. Ato lang sa baba sakay man. Naisitom. Oh, pare. Ito sa kay ma. Dugay mo ba ito? Ay, may kukutan na ito. I know you. Hindi mo kukutan mama. That's for you. Naman. Padaplin. Ibang dakusog padagan. Naghuwat ming nunoy everyone. Kaya wala pa. Dire may naghuwat. Kaya bis hindi ka daog si nunoy pasaka na mo. Nunoy is here. Ulit na mi guys.